Hindi pinagsalsala na nila kaya mo. Pagsalya na sa ato. Pantayo kita na di kan lakay. Nagparte ti ano? Namait nga sumida ka tata. Ni? Ang pemagan nga nagparte ti manok. Gumungain isula na palang na ngayon. Abisinanan ti karubanan. Hindi na tao, napalapalan na ngayon. Pantay mo nito yung likod. Sakit ang bahay na kahit. Pagsalsala na nila kaya. Pagsalya na sa atin. Nagkalas mo ati version na ito eh. Nagsalsala na. Pagsalya na tabi na pa. Hoy! Ano ka nga eh? Sakit bagbagay. Iyon na unat ko kasi Talagang exercise ah. exercise. Nunot ko na nagtanganak nga nagkwa. Naparta di manok jay. Ay, madipay na tagtad. Di ba siya tibong tagtad? Sa gamdi magtad. Itagtadan ta na. Kan? Ikaw nag Ganano kaya? exercise. Ganano ka? Exercise ako ma. Exercise mo, TikTok. Mahit ati, kwam. Tik-tik to ka. Biradam. Nagkaklaan. So, ano na, garuda. Hindi mo kwa. Mungatan niya. Tayo nga tagwa. Nag-match na outfit mo. Pang pagarod, pang Gangnam Style. exercise ako ma. Nagmadisa lang kahit. Nagmayat. Exercise. Ay, ito lagi pinagsalsala na nakay. Baling jogging ta. Hindi, No, TikTok talaga na. nabigat lang kahit. Tag-jogging pa. Magka-tiktok no, magkasalasaliak lang, di ko. Makasurusuro mga tanga pinagparte lang kahit. Nakay ni kwa, nakasursuruan tayo ni Tatay Iday. Mabibuyak na kanayaw. So, aji tultuadik mo ta. Sursuruan ko na ko sa no. Tapos may isa talent ato. Talent ti pinagparte. Gapo ka pa yun niya. Saksakan na nakay. Susunod. Talayin ka nga mang pangatan talaga. Ang Rospinday. Hmm? Una, nabili mga kwait talaga kay mga viewers tayo na dati paparte. Mabaling nga isa herdak. Marti ka lata mga nakay. Wala kay. Dre kwalaan ti kwait toy tandan. Tag 200 kada bukal ti kwa. Kada may isang manok. Kada may isang manok. Wan. Kada may isang manok. Talent. Hanggang alugi di yan. Uy na. Wala ka yan. 200 may isang manok. Saan na nga lugi ka sa doon na ngay malugi. Nagina ti manok. Gani. Oh. Mabalik Iti manok yan. tag 250 ngam tag 200 lang ti sangir ko. Ayun pinagparti lang. Ay pinagpartilaan. Sulit data. Una. Siyempre ti pinagwa kita to lakat ti bali pagkabilang ti kwa. Bagis. Nagmait niya. Expert. Bibayadan nyo ato yung mading aji trabaho. Aji talent ko. Aji talent. Dati talent na ka na. Nagparte ti manok. Parte. Talent ata. Simple lang ang talakay ti kwa. Simple. Ang palpaksamot boy. Pwede, expert. Expert ka nga, kumaparte. Kapalpak din nila kayan. O ano na, unti yung kanyatan. Tapos tagamit yung outfit, magparte ka lakay. Nakagangnam style. Pang exercise. Exercise ako ma, nilipata ka ti trabaho tatatay gamin. Kahit ko kung mga exercise, siyempre kahit kumawat o ti bagbagay. Ato lang kay sina-sina tayo. Kada may isa ta. Sing mampot, iti kwa. Sing mampot lang kay iti sakit, iti manok. So nga ati mabalin. Fortunan. Well, fortunan, inunaan men. Habang napigsapay lang natin mga manok. Fortune tayo na Fortune manok, tayo. may sakit na. Inunan tayo.
May naglingan nga mamarte ate ni lakay nga. Mga din na magparte ate. Lingan mo ga amo matatrutro na atoy. Naling lakay no wa. Awan masida. Sa bawon ta lakay na duma sa bawon ta. Sa bawan tato. Well, Madi nga sa bawan. Pat. pay tatak pala uray ka niya ka. Aji ga am Jay, agwak lakay exercise sa kijay likod. Salsala ka ma. Slag salsala ati ko ati garod outfit ko. Ajay, hindi sila salsala. Nagmadya salam. Gangnam style. Madi exercise sa kasan. Nagbayad gan roasting ako ah. Nga ko ba? Nga tawag na. Nalingay mo sumala kinilakay. Nabatakam na ka na yun. Diba bisin di jayan niya. Gani na kababay mo tayo. Pero sa kanya, mabisinak batan na kaya. Nagling martiyatin. Baga mo, nagarong na kung ta Ang bahay na kayo. Isa. gumistatan. May tao tangabado. Nakalala matangabado ngayon kayo kaya talakay. Abroad la kayo. May kantabado Di niya. ba abroad? Bagay mo ah. Oh, kita nyo ni Kalakay niya. Nagmatibado na niya. Sila kayo. No, aja garod kung kunak. Lakay. Madi nga imported titibado. Importante aja makantayo. Wala Lakay. Yung tutulong mga tabado niya na Agitlogan lakay na eh. Kititlog. Ha? nitlog na. Itlog na. Sayang. Umaji garod. Hindi tayo masinsadya. Ano mo dito yung mo, no? Sakit ng bigat. Di kalman kami Bigat. Lakay. Duwat eh. Natay nga bigla. Bigla. Madi mo sakit na ka na tayo mga bigla. Ito, pinartimen. Tata. Hindi ka duwa nga manok nga bigla nga natay. Hindi kalman. Mung kunada ko, da ka notice sakit ni manok so aja tata. Siyempre, kahit yung makasida, di nagpartida na. Yan na kaya. Bukod daw Lakay, ada pa ito sa bali mga talent. Talent na. Namana ako na. Namana, kunak ko ma. Da. Nyata At niya. pinagpartihin at ikwa. Pinagdawat. Dati yan. Madi. Iti naman na kinitatay, madi nga ito ikwa. Pinagparte. Hindi ato kinagwapo na alakay. Kung manta nagwapo gam nila kay. Hindi kinagwapo ito ni Rupa na. Kasing putato ni Kalakay. Ito lang natin yan, magsimpot dato eh. Saan may bagang mga nasimpad? Nagsimpot. Madingagan lalo na kakpatoy, nakaturo guys. Nasimpot tayo talaga. Umuwaran lang iti tinain na. Tao. Ano na pinalpas natin? Trabaho na. Ano pa rin neta ajay? Ako man sarakin man. Ano pa rin na? Nga mo dito niya. Ito yata. Nih ada jay. Oi, ano ka nga ay? Wala ka. Nyata. Gulong. Kumuha tila kay ka makan. Gulong. Mata. Ini, ako na makan. Nyata lakay. Ayun na kanina yung heart eh. Be? Nyata na yung masma. Sumabit nga umalsyon. Gabitog. Nagmatata ka mong lakay. Nagmagamati ko yun eh.
Paano nag-awid nila kayan? Kung naman na agad nga na par nagpasyar. Nag-aalam mo gamit ang kuana. Kung naman nga na pa nga nagpasyar na kayo. Dati mahit nga pang sampula ay na. Katabilis-bilis na. Yung sinisip mo. Yung gamitin ng mga Ilocano. Tingnan ka na. Kita naman. Kaya pantay kita na nalpasan. Ni, umajan. Ni, kanan. Ni, radyayan ni, nangitangal gayam. Tumga, sa naggagayat, tadagam tiplano na ngayon tangala di may isang manok.